Ebanghelyo sa pinaka mubo nga ebanghelyo may tungod nini mga bata. Kay si Kristo bisan Dios, siya usab tao. O una sa kinaiya sama sa katao. Kung kita may nangop nga makita og mga bata, mausab siya. Labi na nga ang mga bata gihimo niya ang example sa obedience. Kay mga bata, konsultihan sa mga dagko, mutuo, musunod. Kay bata man, wala pa'y kusog kung sila mubatok, kung dili musunod lamang. Ug mao kini ang giingon ni Kristo nga unta ang mga tao ingon sa kinaiya sa mga bata. Kung unsay isulti, kung unsay itudlo, musunod. Pero dili man ingon ni ana ang tanang mga tao. Kaya naman po yung mga taong supakiro. Bisan kayo og kanang nibaw sila nga sayop sila, pero tungod kay naana ang pride, dili na gyud mo angkon. Mubarog gayod bisan kay bawo sila nga sayop sila. So mo kini nga kita motuo kung unsay itudlo sa atong mga obispo o kining giingon natong magisterium sa simbahan. Kung unsay tudlo sa simbahan may ato sondon. Kay kinidili man huna-huna lang o interpretasyon sa usa ka tawo, kundi kini gikauyunan sa mga obispo o sa mga naa sa otoridad. O kita ato kining sondon sa atong katisismo kung sa gitudlo diha may ato sondon o ato tuuhan. Pareha karon sa doon na isyo, siguro dugay-dugay na kini sa mga Catholic Faith Defender nga ang ilang isyo nga si Kristo namatay figuratively, dili gyud literally. Mga giklaro kini nila gayod unsa bagyod ang tudlo sa simbahan. O mo giingnan sila gisulatan nga si Kristo namatay literally. Namatay gyud siya diha iyang lawas gilansang tinuod sa krus ug siya namatay. Dili lang figurative lang. O doon na may figures of speech pang ingon lang ni ana. Pero tinuod gayod ang atong pagsabot niini literally nga tinuod gayud siya nga namatay. Pero siyempre kung imo nang na mga tao nga imo na kini nga nabarugan, padayon na sila sa pagbarog niini. Bisan sayop, dili kini ang gitudlo sa simbahan. Saon naman lamang, kung dili kita musunod, magka bahin-bahin kita. Doon sa mga ubang butang nga kinahanglan og daghan pang dialogue para gayud musunod ang uban. Kung unsa ka matuod kini, ang kamatuoran gayud mahuptan. So kita ni araman kita dinhi sa tagasunod lamang kita. Kung unsay ingon sa authority, kung unsay hukom sa Vatican, atong sundon. Kung wala may reason nga dili nato sundon. So unta kita mahimo gayod nga tinuod nga obedient kay Kristo. Kay na si Kristo ni tukod sa simbahan uban sa pagpili sa mga tao nga iya gayod nga gisaligan niini. O sa iyang pagpili, gipili man pud niya kanang dunag usay katakos. Nga
mudumala sa iyang simbahan, no? Mga mosalig kita kay si Kristo ang ato nga pangulo sa atong simbahan, no? Muna mosalig mulaom kita, no? Nga dili kita i-abandon sa Ginoo, kundi padayon ang iyang amuma kanato sa atong kinabuhi. Bisan tuod dunay panahon sa atong kinabuhi nga murag di nato masabtan, wala kita may balo kung unsay ato dangatan, musalig gyapon kita kang Kristo. Bisan sa atong kinabuhi dinhi sa yuta nga naay mga Kristiyanos, naay dili Kristiyanos, no? Unsaon na malamang ni, no? Unsa kay sang putana niini? Bahala na ang Diyos diha, kay siya man ang maghukom, siya man tagdumala, kita mosunod lang sa iyang kagustuhan, umihimo sa mga butang nga atong mahimo. So parang sa usa ka gamay nga bata, mosunod lang kita. Kay kung unsa man ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi.